sumpay ning atong sugilanon. Mahal kong kaaway. Just play them two bars of stardust. Tinuod, yun yung gihungong sa bakukang sa kong utok. Unsa man lagi kihunghong sa bakukang sa imong utok, Binoy? Matod pa sa bakukang nga ikaw ang babae nga gihigog man ni iyan. Unsa? Patya na. Patya ng bakukang sa imong hunahuna, Binoy. Patya na. Ayaw pamatay ng bakukang sa imong utok, Binoy. Ha? Pero, kusog man kayo yung hunghong, ma'am. Bisa kung saan yun ko nun huna, ikaw man yun ang babae, nagipasabot ni iyan nga iyang nagustuhan. Ay, hiram na ko no anak, Binoy, be. Ayaw na ko giskuti, anak. Nga nung man ka gusto hiskutan, ma'am? Tungod kaya ko ng sa, Binoy. Ha? So, di na makagusto tagninyo, ma'am? Kapila na ako ibalik-balik og sulti ni mo, Binoy. Dako na sa. Daghan ang nagpatay tungod anang kabit-kabit. Hala tuod, no? Daghan man din na sa Facebook nga babae gibugno sa asawa siyang kabit. Napaibalita nga, bana nakasakop siyang asawa o kabit sa hotel. Kabit milayat sa poste. Mana? Asawa o kabit naapasan sa sud sa motel. Ang uban sakay sa motor. Mao na diha. Sa tanang sa nga mahimo sa tao, Binoy, kanang pagpangabit ang labing bugat. Mas bugat pa na sa nakapatay, ma'am. Mas bugat pa na, uy. Doon ay nakapatay nga, aksidente lang. Pero, kanang mga bit, gituyuan gud na nga sa. Hala, no? Og ayaw kong i-apil anang bakukang sa imong utok, Binoy. Sige na, nakaw na. Palikat tong amo ni mo dito. Kamu nalipagdungan og panihapon. Nga nang di man siya makigdungan o panihapon ako. Tungod sa bakukang busing. Unsa? Ano man? Daghan ba bakukang sa kusina? Nakakita ako sa kabakukang busing. Lakaw, ilabay ang bakukang. Uy, di man mo pahawa busing. Tayong para ko. Nayaba gabi na eh. Unsa naman siya nagipanulti mo? Ayaw na nagpamugos kundi siya makigdungan o kaon ni mo busing. Nga no laging di man siya makigdungag kaon ako. Kanang klarong rason. Nagbinag-om na siya. Oh, naglikay na tingali ni mo. Unsa? Nga nung maglikay mo siya nako? Lakaw, balik ka. Ay, balik na sa kunhid to. Pastilanoy, basig na tong busing. Balik ka. Namiso naman to siyang kwarto. Unsa? Mura goy maayong buot si Alexa o si Ian diha sa isla? Oo, mura. Mura man sila og nagbungol. Og na nagbungol man sila. May nahibaon ka ba nga ilang giawayan? Wa masab. Pero, si Ian ba? Sige ginuktok sa dapin sa baybayon. Ang ilang buhay ra nga si Binoy, ang nagpaso-paso sa baybayon. Og magsigig dool ni Ian. Sige. Panidi ko nun silang giawayan. Mama Alexa. Oh, nga nung nanuktok man ka, Binoy. Na, pahukaron ako kanibus iyan. Ha? Kuan ko na mangaon ako no mo. Dili na ko makigdungan yag taon, Binoy. Unsa? Pero, unsa kon man ini na ako, ma'am? Naganahan man siya nga makigdungan o kaon ni mo. Ay, basta. Ing na nga, natuog na ko. Ug ugma. Sa'yo og hikay ha, og pamahaw. Pakan silang tanan. Ikaw di ay Mama Alexa. Na ako'y gibuhat sa computer. Ay kung tugawa. Oh, ma'am. Klaro man kaayo kang naglikay na ni Busi iyan. Kinahanglang maglikay ko niya. Bossing. Oh. Bossing. Unsa naman, Binoy? Giandam na ni Alexa ang among panihapon? Ikaw lang yung kunagkaon, bossing. Kay, di na siya makigdungan ni mo kaon hangtod og ma. Unsa? Unsa man yung gisulti? Kinahanglan ko nga maglikay siya ni mo.
Unsa? Atala lagi. Misulti si Alexa ni mo, ana? O lagi busing, maingon siya ay, pamati ha, ingon siya. Kinahanglang maglikay ko niya. O anak, mao na busing. Mao gina pagkasulti ha. Seryoso ang naong busing. Nga nung kalit mo siya kalami? Ako magusing gisultihan busing sa gihonghong sa bako kang sa kong utok. Buanga gilagi na ako, uy. Sa magilinako ba? Pasaylo taon ko busing. Busing, luhod ko busing. Uy, sorry. yabag-yabag, Binoy. Sorry, busing. Ay, pagluhod diha, uy. Oh. Ay, nakasagid ko, busing. Kinema ko magkukang sa kong utok ang nakaingon. Nganom de? Nasudlan ginagbakukang ang imong utok, Binoy. Oo, lagi, busing. O niya ako sa nasultihan sa gihonghong sa bakukang sa kong utok. Kaya unsa man day gihonghong sa bakukang sa imong utok, ha? Binoy? Ang gisulti sa bakukang sa kong utok, busing, ako sabi na sulti ni Mama Liksa. Unsa man lagi gisulti nimo ni Alexa? Matod pa sa bakukang sa kong utok nga siya ang babaeng minyo nga imong nagustuhan. Oh. Sorry kayo, busing, ha? Ako ang yun ni sa... Kay humana kong sulti niya nga maunay gihunghong sa bakukang sa kong utok. May desisyon naman siya nga di na makidungan o kaon ni mo. Busing, sa yun ni sa bakukang sa kong utok, busing. Wa yun ko'y sa ini. Busing? O ganong nakasulti mo sa kang Alexa, ha? Binoy? Kuan kanang basin lang na sa obserbasyon sa bakukang sa kong utok, busing. Kuan man, good. Unsay obserbasyon nimo nako, Binoy? Kuan, una, miangko naman ka na mo nga di gyud ka magpakasal ni Ma'am Lira. Kaya doon na kilaing babae nga nagustuhan. Unya ikado ha, miingon ka nga minyo ang babae nga imo nagustuhan. Oo niya. Ikatulo, wa ko kakitang babae nga minyo nga nagpaduol-duol ni mo, busing. Sukad kami abot sa bay. Unya, murag wa mo sa kikagibit-ibirang laing babae. Oo niya. Napay ikaw pat, ha? Napay kaupat, busing. Nakita na ko nga igihan kayo kay Mama Liksa. Ikay abubuan og dili si Sir Eid. Basi na sayop lang akong bakukang busing sa kong utok ba, no? Ako kuan, Biyahe ko din, Binoy. ha? Kaon didugi mo. O niya? Biyahe ko. Gusto ko mag-inom sana. Hello, Carlo? Mayawayan sila si Alexa o Ian. Maong, wa sila magtagat. O bansa mo sa kang ilang giawayan? Kaya ang wala ko may bawi. Kinahanglang imo nagpukion. O paningkamot nga, madugay-dugay ka diha. Ha? Kinahanglang mabuhat nimong imong tinuod na misyon diha. Okay. Gamitan ang kagwapo nimo, James. Gamitan ang imong pagka-playboy. Intala si Alexa. Hello, Alexa. Ed, maayo kay nga nawag ka? Dili ka busy? Dili man. Kumusta naman mo diha? Okay naman. Diyan ang mga photographer. Pahimuin lang sa video commercial ang photographer. O gusto ko nga ikaw ang model. Unsa? Ako cute? Ikaw ang muduman nga nadapita. So, ikaw gyud ang ngayon nga mo endorse ana para sa video commercial. Okay. O sige. Kamu na siya ang bahala diha. Bye. Bye. Ay, nangadong ako magmodel, uy. Hi. Good morning, Mom. Good morning. James, coffee? Sure.
Ma'am. Nakakuha na mo dagang anggol ang lugar. O sa may sunod. Unya na ta magsultibahin, Ana James. Oh, nga duwang gikuhaan man ko ng picture, ha? Gopahan mo ko sa imong now, ma'am. James, pagkapi na. Ay, lagi ko, ha? Pero, ambot pa. Mura man uga. Nagkakitaan ko nimo sa unang panahon. Karaan na kayo ng diskarte, ha, James? Bunog na kayo na. Excuse, Ana. Ayaw na, ma'am. Buhi ang akong kamot, James. Hamisa ni mong kamot, ma'am. Uy. Buhiin ang iyang kamot! In love in a hurry. Ug karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Mahal kong kaaway. Just play them two bars of stardust. Karaan na kayo ng diskarte, ha, James? Bunog na kayo na. Excuse, Ana. Ayaw na, ma'am. Buhi ang akong kamot, James. Hamisa ni mong kamot, ma'am. Uy. Buhiin ang iyang kamot! Ian! Nasa man ka? Ikaw, Sam, anong pagunit mo sa gas imong kamot niya, ha? Huwag kong pagunit, oy! Sorry lang, sir. Sorry. Akong sayop. Ay, lang ko. James. James to, no? Yes, sir. Menyo na ning bayhana. Ayaw na pagpanintal niya. Kundi ka gustong mupauli nga may bungi. Sorry, sir. Sorry. Dalianan yung trabaho. Huwag ikaw, Alexa. Pagandam. Kaya nanawag si Papa. Ikaw ko na mo endorse ining napita para sa video. Huwag ikaw, James. Sir. Anda man kamera, huwag. Ayaw pangambisyon na nga mahimo ni mong kabit ang asawa sa mamahan. Sorry yun, sir. Anda mo rin akong kamera. Excuse, ma'am. Ayaw na pagpadaol ni Alexa, ha? Yes, sir. Huwag ikaw. Anda mga ito pamahaw. At tutas lamisa dapin sa dagat ngaon. O ikaw sa ba? Kinahanglan ba kaya imo siya itukmod? Nagtubok ang iyang kamot. Kuwang pa to. Kud mapaduol pagit siya nimo. Oh, Sige na. Anda pa na ito pagkaos lamisa sa dapin sa dagat. O ayaw paglikay-likay na ko. Kundi ka gustong magbubuta. isog dyan ng tawhana ay. Pero bahala ka diha. Di na ako magkigtungan ni mong kaon. Ngayon ang imong pagkaon, bossing. Sinugbang isda, gikan pas dagat. Unya kinilaw o kinuha, sutukil. Anong ikaw may nagdaan na binay? Ay, nasa Alexa. Busog pa kano siya sa painit. Ikaw lang ko pamahaw. Aw, kung musugot ka, ako na lang sa mo, aron di ka laayan. Hangar ba sili, oh? Oh, humuta sa sinugbaw, eh. Dada nagbalik sa kusina, binay. Di ko makaon. Ha? Pero, bossing, Beer ang akong ipamahaw. Dadi ko beer dire. Nayapag na siya? Nganong mamahaw mo siyang beer, ha? ambot ma'am, oy. Pero, doon na naman sa gihunghong ang bakukang sa kong utok, Mama Alexa. Unsa naman sab, ha? Nang noodan ni mo, kaya di ka makigdungan niya. Kinahanglang dili may magdugol. Hala? Nga naman, ma'am. Mahadlo ka ma-develop. Pinoy, Ops. Sorry, ma'am. Di ginin ako sa, ha? Kinima kung bakukang sa kong utok. Maritis ka ayo. Ako na itong dadanog beer, ma'am, ha? Aring sa ako, ma'am. Binoy, tara. Binoy, tara. yapak man yun ni si Ian. Tara. Binoy. Bossing, magkuha ko sumsuman, bossing, ha? Ayaw.
Oh, nga naman, busing. Lami mangiinom ko doon sumsuman. Di may mo. Lami kayang sinugba. Ipakaon ta sa maldita. Katawa mo ka, Binoy. Doon na may katawanan sa kong gisulti, ha? Oh, busing. Katawanan kayo kay pamation. Hala. May gihunghong na sa mong bakukang sa kong utok, busing. Patarungan ang bakukang si mong utok ka, Binoy. Kaya tingalig ako ng ibtans, oh. Oh, ayaw lang sa busing. Mga obserbasyon naman ng gihunghong sa bakukang sa kong hunahuna. Bebe. Ang saan man sa kuno'y gihunghungan ng bakukang, ha? Miingon siya nga na in love na kabusing. Unsa? DXDC RMN Davao Radyo mo Nationwide. Kini si Randy Padayaw Suson, daghang Tidak ko ang mga kasama, gigigikan diri. Tanyos kining usa ka balay, konkreto nga balay mao ni anga nahitabo karon diri. Katakdang itunol na sa RMN Davao ang Wave 1 sa mga ayuda alang sa mga residente nga apektado sa linog sa Manay Davao Oriental. Inaagi sa RMN Upland Tabang ilawom sa RMN Foundation. Tayo ay matibay, anumang pagsubok ating haharapin, buo ang loob. Lagi mong tatandaan, di ka nag-iisa. Saang sulok ka man, kami lagi mong kasama. Ilang bagyo at sakuna ang ating nalampasan. Kasama mo ang RMN, laging maaasahan. Pagtulong, pagtabang, tatak RMN. Serbisyo publikong tunay na nararamdaman. Pagtulong, pagtabang, tatak RMN. RMN Ako, Binoy, na in love. Kung kinsa mo sa kuno'y ako na in love, ha? Si Mama Alex, ha? Hala, miingon ang bakukang nga natukan ka. Kaya tinuod niya pangagpas. Uy. Kalma lang, good busing. Ayaw pala inom. Oh, sige, Mama Alexa. Mapasok ka, gikan niya sa pultahan. O niya, dre, daling tapita. Barog ka dre, ha? Upahiyom ka, gamulang taw sa dagat. Ay, kalain ini, uy. Huwag kumaanad ini model-model, uy. Ang ngayon mga ka, Ma'am Alexa. Natural kayong imong beauty. Dili na to ka, do. Dili, salamat, do. Dili na ko usbon ang gihatag sa ginoon nako. Ang tod, sorry sa akong kaprisko ganiya, ha? Okay na, uy. May problema. Salamat nga, nakasabot ka. Di lang yun ako kapungan nga. Buday, kung makakita ko gwapa. Ay, nagpalabi kay mo tuon niya kung nga gwapa ko. Gwapa mo yun ka, ma'am. Thank you. Okay, sige, ma'am. Rolling na ta. Action! Busing, nagsikin man kung kagtutog nila nga nag-shooting. Ayaw lang pangigi, busing. Anong mangigi magid ko ni Alex? Aha. Wana, utugan ni ginarong sa tinuod. Mangigi lang ang tao kung may pagbati ni busing. Ha? Bitaw. Ay, sorry. Uy. Nagkatanaw ko sa kamera. Sorry. Gara sa nibihan ay. Busing, hala ka, busing. Nisugod na sa bangi mo pangigi. Wa na, busing. Klaro, nagkikayo ni. Ang sa'y klarog ni.
Klaro na gyud kayo nga nakagusto gyud ka ni Mama Lix, ha? Hala. Di na lagi ka mo supak, busing. Uy, kalma lang, busing, oy. Basta nabuligi ta ini sa basa karong taon-taon ug moingon nganong siya pa man. Nganong sa tanang babae nga akong gikasugat. Nganong siya pa man, Lord. Kuhaan nga akong gibati, Lord. Makabuangan ni Lord. Aray, busing. Musamot ko kahubog na, busing. May pagmanganta na lang ta, busing. Ah, kanta rin, Binoy. Kinamang kanta nga, Once I Have a Secret Love. Listen na. Okay na, ma'am. Umana ta. Okay. Salamat, ma'am, ha? Saan sa James? Kon. Salamat nga. Imo kong ipasaylo sa akong pagbinastos nimo. Ayaw na lang ni Usta. Aron matagad ako nimo. Pero, ma'am, may nang nahibaw ka. Nag-crush me ako nimo. Oh, unsa? James? Naanasap ka? Saylo ako, ma'am. Pero, laing mo ko. Kung doon ako'y bation sa kababay, hindi mo ko mahimutang. Kung dili na ako masulti sa titungod. Unsa? James, minyo na ko. Dili ko mahimo mo entertain ang mga topic na ingon ni Ana. Okay na, ma'am. Ang importante, may nahibaw ka sa kong gibate. Kalimtin ang gibati na mo, James. Ha? Bangam sa ilong. Gay-gay yung bayhana, eh. May latan. Huwag mo sa akong kagwapo. Si Tito Ed ka lang naglingkod sa sala. Good evening, Tito. Good evening, Lira. Kumusta ang butik? Okay naman, Tito. Daghan ang customer karong adlaw. O daghan pod ang nagpasukod. May duha gani ka kami nga kasal. Mayo. Nagdagod og swerte sa kong kinabuhi si Alexa. Tito. Unsay tan-aw mo kang Alexa? Ha? Ang tinuod. Ayaw lang kalain, Tito, ha? Pero, muna man og lain og liho ka ng asawa mo? Sorry. Kuan, batanon pa manggod siya. Okay lang. Nakasabot ko sa imo punto. O nakasabot sad ko sa akong asawa. Okay ka lang kung magambit si Alexa, Tito? Dili mo mapugnan ang pinitik sa kasing Lira. Tito? Busing. Busing. Uy, katuhog na dito sa bahay, busing. Ihatod ka. Ganong siya pa man ang akong nagustuhan. Busing. Kinsamin yun ng imong nagustuhan, busing. Sulti kay tabangan ta ka. Si Alexa. Bungati. Bars of stardust. Ganong siya pa man ang akong nagustuhan. Busing. Kinsamin yun ng imong nagustuhan, busing. Sulti kay tabangan ta ka. Si Alexa. Bungati. Busing. Sure di ha, busing, oy. Off limit naman, no? Busing. Sure di ka ng imong gipanulti. Binay. Ato rin, ha? Ayaw ginigisa ba, ha? Oo, lagi, busing. Oo, busing. Di may mong mahibawi ng uban. Tungod kay... Busing. Busing. Mana ni resulta sa sagol-sagol nga inom, busing. Pero ayaw lagi hilak. Ayaw ginigisa ba? Ayaw ginigisa. Ang bilay, busing, oy.
Nganong ako man ang ipanabi nga imo man ang sikreto. Ano delikado man ang sikreto, ha? Salamat. Salamat, Binoy. Salamat. Ato rin ni sikreto, ha? Ato rin, eh. Mataktak mo sa kumbagaan. Ayaw nig ipanabi, ha? Sabot? Hindi lagi busing. Pero, may katawa ba ko kang sa kong utog, busing? Anong may katawa mo siya? Nahibaw na kuno siya kung diin magsugod ang imong gusto ni Mama Lex, ha? Yabaga, ginimba ko kang sa kong utog, busing. Uy, ngilngig o memory. Nganon, Binoy. Diin magod ko magsugod o kagusto ni Alexa, Imo gining sayo, busing. Huwag lang mabasulahan ni busing. Nganon, lagi. Ang sayo po imong nabuhat. Kaya mo gihagad si Mama Lex sa sangabil. Magkalumay magunang lips sa babae, busing. Labi naghumot kayo. Diha kasi piyat, busing. Kingano imong gihagad si Mama Lex sa lips. Bungati. Kuana. Drama na gini kinabuhi. Kanta na lang tag Forbidden Love ini, oy. Kinahanglan muwa siya sa panguna-una. Muwa siya. Kana busing. Concentrate yun. Patyan ko. Patyunin na akong pagpatiya, Binoy. Kana busing. Patiyag yun. Kada ko nang iskandalo si mong pamilya. Hindi mo ko makatuki. O na ni hapon si Ian. Sige raman na siya inom. Iyapat naman yun ang tawana pa. Pero di sabay mo makaduol ko niya. Dili yun. Matod pa sa bagkukang nga ikaw ang babae nga gihigugman ni Boss Ian. Kung tinuod man ang pagduda ni Pinoy, kinahanglang likayan ko si Ian. Pahalat nagmasuko siya. Dili may mong makasa si Ian sa iyang amahan. Yabag yun gayong kinabuhi, Binoy. Kang yabag yun. Bitaw, Boss. Yabag yun. Nga nung sa tanang babae, nagwapa. Taro mo butok. Nga nung siya ba man ang kong nagustuhan, ha? O gustong ikauban kanunay? Yabag yun kasing-kasing na to sa hay, Boss. Pero kinahanglang mawani, Binoy. Gusto yun ka, Bossing. Barugig yun na. Saon man? Namuregi dangat. Naglisod mo gani kag sulbad nangay kimibati ugugma. Ako na no nang imo pa sulbaro na ana. Wa ko may bago ko ng saon sa pagsulbad ng gasiyas problema, Binoy. Una-unaan na lang ang imong amahan. Ayaw pagkigribal niya, Busi. Pero, wa manin ako tuyo. Wa sa kumakasabot na nga akong amahan, eh. Kung sa manuman ni mo isabi. Nangasawa ko na siya ni Alexa ron mo pauli ko. Oo niya. Ang tugaron. Nag-iyahay pa sila kwarto. Wala na. Wala ka may bawa, Binoy. Naduram na ilang puntahan sa suod sa kwarto ni Papa nga nag-connect sa pikas kwarto. Sa kwarto ni Alexa. Ganahan tingali ni mo nga mahan nga kamangon lang niya si Alexa. Kaya bagsulti, ana. Bongati.
Busing, kalma lang, busing. Tanan naman lang na kung isulti mo ikasuko. Uy, Ayaw bagsultig basos! ha? Ay, may binastos akong gisulti, busing. Basta. Ayaw pagsultig bastos, ha? Aray. Ako na to, busing, uy. Ayaw. Tabangin sa gusto kong problema, Minay. Sabi sa mga bugi, buram ni kato akong amigo magmauy, panatit man. Busing. Anto ba ka na, busing ba? Di mo magdukol si Mama Liksa. Pagbungol mo, o kung naa siya sa suod sa bahay, mugawas ka. Kung mugawas siya, musud ka. Aray, gasakit sa ko. Aray, busing, kasakit. Nawas naman mong duha. Bangon, busing, bangon. Dagal sa suod. Dali, dagal rin, busing. Dagal, busing. Ikaw mo si Mama Liksa. Binoy? Naunsa to siya? Ngano to nagdali-dali mo to siya sa sabay? Ngano pag dinhin mo sa gawas mga tog? Kuan, kanang... Nganong naglikay mo to si iyan ako? Ay, kay naglikay man sab kaniya, mao nga naglikay sab siya nimo aron tabla mong duha. Unsa? Nganong nabuntagan man mo dinhi sa gawas? Oh, kay nagchika-chika man may dinhi, ma'am. Oh, unsa may inyong kistoryahan? Secret. Mamisod siya kay may gawas naman ka. Ha? Mo man ako kitambag niya. Kung mugawas ka, musod siya. Aron ba di mo magkita? Unsa? Ay, imo man siyang gilikayan. Mo nga, likayan na lang sab kaniya. Sige, ma'am, oy. Maligo na ako, ma'am. Oh, may noon. Dili na may magsulti. Kalabat sa kong Binoy, kape. Coffee is ready, sir. Ay ng Maldita? Ato sa gawas, sir. Kiniyaman ka sa suod sabay. Wala siya musod? Oh, kung masuod siya, mo gawas na sab ka. Ayaw ka bala ka? Kinahibaw na to si Mama Liksa. Unsay inibawan, ha? Aray, busing. Ayaw na ko bulutagon. Aray, oy, nahibaw na to siya ba nga magbungol mo? Kung niya ka sa sud, ato sab siya sa gawas. Ha? Hello? Hello? Hain ka man karon. Yes, ko akong kwarto. Gisapot ko mong wak mo trabaho. Murag, doon ako'y dili mayong balita para nimo. Unsa man na? Nakita ko gabi. Gabi, kita na ko nga hubog kayo si Ian. Kauban si Binoy, ang driver. O niya? Unsa may nakabati na balita Hamoy no mo ginis Ian. Dili mayong balita. Mao nga akong nabati. Nga iyang gisinggit gabi. Unsa? Naglaro ako ng imong i-report, be? Lira, misultin ko nimo. Murag dili maayo ang tinagdan nila ni Ian o Alexa. Diba? Oo. Sultihan ta magana? Oo, lagi. Unsa magilang giawayan? Pagyo ko may baw. Kung sa'y rason, gawa sila magtagat. Lahusan na lang na, be. Unsa lagi nabati nimong singgit ni Ian gabi
Nagisgot siya og laing babae. Unsa? Babay? Samtang nag-inom sila si Binoy ug Ian. Ipaduol ko lang gamay. Pero, nagpangit-ngit ako. Nya, maulali akong nabati. Namida ko ang tingog ni Ian. Unsa may gisulti? Nagmahay siya. Kung nganong siya pa ang iyang nagustuhan. May nagusto ang babae si Ian? Oo, doon na. Kinsa? Si Alexa. Good morning. It's November 24, 2025. Wa tay trabaho guys. Friday off. Ug ani ako karon guys, nagluto sudan para pamahaw dala pa ni Ogso. Ha? Long neck? Oh, 160. Di off na ako pag lunes. Hi, Charles. Tara, gusto mo kung mo trabaho ka o dili ko lunes. Oo, nakaibagyo man. Oh, okay. Ang trabaho okay. Diba, ganun sa ilan. Ay, ako nakalahas yung anakan ba? Ako na nag-check. Kada pa marandong no? Hindi pa mukuan. Ilang feet. Dalawa. May pilit alahas. Ang tumboy ng gyapon sa tuwa. Ang reyes ko na po. Tapay bracelet. Yes, nahalin ng takaron guys. Sige sa kalong neck. Sa madugan ta akong halin guys. Muna akong isudan guys. Napuno siya guys. Memory full atong cellphone. Yan ang buwad nga pinakaging. Buwad nga pinatuskig.
Sumao na to, mga unata.